Okay, what's up mga ka-dreamers? Okay mga ka-dreamers, karon ako ron sa Royal Hotel. Dako ko pasalamat sa atong president, si President Renz Ranchi. Pres, daghang salamat og sa iyong misis. Kagabi, pag-abot na sa opisina, gihatod ko diri sa Royal Hotel diri sa Mabulo, Cebu City. Nya na ako karon diri sa akong room. Ato makita karon, mo ni siya ang CR diri. Nya diri mo ni akong kwarto mga ka-dreamers. Daghang salamat wa ako magdahom nga ari ko makatugrong gabi una diri sa hotel, diri sa Royal Hotel diri sa Barangay Mabulo, Cebu City. Okay mga ka-dreamers, dako kong pasalamat sa tag-iya sa atong company sa Dream Life, si Sir Dave Mascareñas, o sa atong buutan nga presidente si Sir Rin Ranchi. Daghang salamat pres og sa imong misis. Okay, dako kong pasalamat na usa ko ka part nga na-appeal sa company sa Dream Life. Unya pasalamat po ko sa akong mga coach Sir Joel Bantilan, Ma'am Shilami Ancog, si Sir Paulino Compok, ug si Jerry Manila nga usa sila ka part, usa sa ka instrumento nga gipakita sa Ginoo nga masulod ko sa company sa Dream Life. Ug sa uban ang mga coach, daghang salamat kaninyo. Okay mga ka-dreamers, sa nakita na ho sa programa sa Dream Life, nakita na ho sa pagsugod way back 2021, ako siyang gi tan-aw nga unsa ka lig-on ang atong company. Mao nang akong gibuhat, nagtuloy-tuloy lang ko unsa may mga giagyan sa kinabuhi na ho, unsa mga trials, mga struggle, mga pagsulay. Ako na siyang gikalimtan. Ako na siyang wala sa akong una-una. Samtang nag Dream Life ko, akong gi-enjoy ang mga pagsulay. Nausay na part nga manigative ka tungod sa mga desisyon sa uban, nga dili pod sila. Pero kana siya normal na mga ka-dreamers nga mo na siya magpalig-on nato mga ka-dreamers. Nang akong gibuhat tuloy-tuloy lang, gi-enjoy na ho, maulanan, mainitan, mauwanan. Grabe ako na siyang gi-enjoy mga ka-dreamers. Nga naman, ang mga pagsulay, mulabay ra na siya. Why uwan nga magpabilin mga ka-dreamers? Mulabay ra gyud na siya. Wa po'y bagyo nga mupabilin, kundi mulabay ra gyud na mga ka-dreamers. Muna akong giunaw na, sama sa bagyo sa uwan, nga mulabay ra gyud siya mga ka-dreamers. Muna ang gusto may itong giagian, struggle sa pamilya, unsa pa ng mga rejection diha. Wala na mga ka-dreamers. Kay sa kinakita na karon mga ka-dreamers, 1 year ako sa Dream Life. Grabe ang blessing. Nakabayad-bayad ko sa akong mga utang, sa akong previous nga trabaho. Kaya akong trabaho sa una mga ka-dreamers, usa ko ka mandaki ngay ubuan. Makita man pero survival. Mo nakita sa Dream Life nga mo ni siya part nga ipakita sa Ginoo. Mo ni siya company, the right company ang Dream Life mga ka-dreamers. Muna karon thankful po ako sa atong presidente, Pres Ranchi, na ako rin diri sa hotel sa Royal Hotel diri sa Barangay Mabulo. Andito kayo bugnaw kayong aircon mga ka-dreamers, na telebisyon, limpyo ang CR. Grabe mga ka-dreamers ang blessing nga gihatag ni God o sa atong company sa Dream Life. Munang grabe ka-dreamer unya karong 21 mga ka-dreamers, usa po ko ka-reward sa Boracay Incentive mga ka-dreamers. Grabe ang blessing ni Dream Life. Basta tuloy-tuloy lang mga ka-dreamers. Ug unsay atong nasugdan, aton siya ipadayon. Muna siya mga ka-dreamers, dili siya importante nga magsugod ta sa kamauta sa pagsugod. Kundi magsugod ta para ta maunanay nga makamao. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Manang magsugod ta ka-dreamer, unya kung magsugod na ta wala makasugod na ta, di gyud ta mohunong mga ka-dreamers. Pwede siyang mo relax, pwede siyang mo paway, pero mga ka-dreamers, di gyud ta mohunong. Mo na atong goal mga ka-dreamers. Mga God bless ka-dreamers, maginaot ko, kapit kamay ta sa Dream Life. Ug sa may mga pagsuway nga atong nagyan sa kinabuhi, padayon lang ta mga ka-dreamers. Go mga ka-dreamers. Ka-dreamers is powerful. God bless kanatong tanan ka-dreamers.